Wala naman ta. Na ako ipatrabaho sa imo ron. O sama na. Ako bahala sa imong suhol. Usap kay nano? Na ako ipatirahan sa imo. Tirahan usap na. Patirahan ba? Patumba ba? Ba na? Gi. Usap nano, kasaman. Kita ka na? Ay ate dako apo na ay. Ikaw day. Ano ako man? Namo ko ikasuhol. Una ikaw lang ko patirahon. Kaya wa makitrabaho. Tas sige ra magduyan. Sige. Sige, ako na. Oh, sulan di ka. Kailan na ka na? Tiwanan ako na ako be. Oh, dali na kay tiwanan. Ah, mo na. Siya sa akong kamay be. Unsa na minung ka mo? Si na mahinung ka nga wa pagay ka. Sa may gamito ni mo armas. Ako di bahala no sa magtaloy. Ay ka wala. Basta kay matumbag ni siya. Dapat makabalita ko nga anak na siya. Nasugay na ko wala ka. Gunit og kwarta wa. Karon Mills, makagunit ang kwarta. Mo gali no, gunugay na jud kay gunit kwarta ba. Mo gani no, unsa may gipaabot nimo? O gusto ka mga kwarta? Pasi na. Pertin dali arna. Ikaw na bahala kasi gamito nimo na. Ako rin pati wala na ko naibala no ipon. Pwede PC na. Hiktan mo liog na. Ikaw na bahala. Saan ba ibiro na style ba? Sige na, ay na pagdugay kay bara. Oy si Ay na, si ay sasabi ina ka balik, mo pol kog bayad og balik na. Ha? Sura gyud nga dido na. Parang tawad na oh. Dako gid ayo. Pero kaya ra na ko ni. Oh no. Tete jud karon. Sige. Oh, daghan na to. Bas, lingkuranan boss. Sa mo kadali lang. Lingkuranan ba? Kaya kasi tindog boss. Kadali ko po. Lingkuranan gay no na. Naumod ko kamay. Let's go ni bataan ni mo magmini-mini. Yate na si Piat, mao naman tak tubay. Ano? Ang yate ka na ba to? Malakaw. Asa nam to si Mila nga akong gisugo eh. Ate wa pa mo balita diri nga natumba. Ma. Oh, nya man na. Wala ay action ako bunal, walop tayo. Naigo sa nga sa mangga, nagsagag. Tila ni mong tanga apo di mo eh. Nagmantay mo. Pas ihas ako bike, di jud katunong kung bunal ba. Na. Inagunya na, wala ko'y balita oh. Nga. Kantik mo hawa oy. Pero wa ni mo na. Ana. Wala ka lino kay pag bunal ako. Gisagang sa nga sa mangga. Pangaa gyud ni mo pastilan. Musi ka. Ay ani na lang oh. Tapangin na lang ko. Kanang atikon sa istorya ba yan? Lipoton ako. Dala ko na kong kahoy. Punaalan ako ritso. Para malingaw siya ba? Di siya kalikay. Pwede ra. Kaya para matudas yun. Oo. Ama ako istorya. Luyo ra ka tuyok ha. Tuyok ra ka. Tara. Ako istorya. Oh, ni sikreto kay para matudas mo ba. Istoryahon man ako. Ikaw tuyok na sa luyo. Tama no? Ano na tupan kay para busog inagka. Oo, di siya mamahay siya kay busog ba siya? Wala na, basta kay kaon siya pero tudas mo. Wala na plano. Kanon mo siya maayo, istorya sa abong maayo. Ikaw ni mo. Ako ni bahala sa likod. Paghuna na lang. Diri. Tangkugo. Tara. Asa naman kadugaya ba nimo? Samang ka nga. Dams, may buntag na. Mga isa kaya na ko ikanabot inimi. Isa mo na. Mo mga kalaban na po nimo. Pan, Kalaban ikaw kung kalaban na kunsa mga dere. Kita nga nang nagdala para sa imo ha. Panawar ako. Katong mga kuha na tong mga niagi, mga problema na to. Wala on na to na. Walaon pero pabikil ka. Anong nagdala magagpan nga wa ka nagdala soft drinks? Sige, good mo oro may nadala kon sa kwarta good, mauro good. Sa man nga pan unsa man eh? Tung ganahan nimo. Favorite chocolate pandesal. Basta kayo wala na to ha. Wala. Wani hilo. Ay. Limpyo. Why hilo? Limpyo ka na. Oh no. Wait no. Ba? Ate mo ha? Oh shit! Ano? Ya, si kaluha ko ni tawhan na. Iba ko pwede panuka ko. Saan ka na nagpilitam yan eh? Ako luto na. Sarap ka. Tagna ko pala kayo, giplanuhan ko ninyo. Ita men! Mauna, sunod ka na yung plano mo. Sunod nyo, mga banga. Dila lang ako to ko ng sweldo. Buang na! Ay mo kong giunay! Sorry. Di na kasweldohan, buanga ka! Wisit ka, sakit kayo, wisit ka!